So what's up mananap, this is Kuya Renz and welcome back to my YouTube channel. Suoton. Nabali dahil guys, magsuot ako nga ng sulopin para priktado sa mga katol-katol. Mag-utan pa sunod mi. Wala may kapayas. Mag-utan gahapon. May kanang kuan, may mantika ha. Lubi di. Sanuban ba? Ana lobby ay lobby. Pwede lubi. Ang kauban karon guys, puto ba mo? Ang kauban guys si Mimi. So nakita kay murag masulan na to kagwapa. Sana. Suda po nung kuan Sabat sundang yung gamit. Ha? Sundang. Di mas lami jud karit kay kusog mo duot kaysa sundang. Ang sundang namo nga wala namo. Kuan? Namo duot. Kusog pa sa mo duot agaw. Daw ka bros nang kuha. Bala na na. Away na guys, nana bugno mo riya. Pinya na gani mo. Di nga na mo jud na sik dito guys. Tungaan mo jud ni si Japara dali ra mapanitan. Dili mapanit ang ato na. Ano ba nuban? Lagi video, sabi mo, hala, buhay lagi, buhay lagi. Lagi sih. Ini lebih lagi video. Kopi mau gas mereka? Dari sa bukid guys, wadyo mo yung di mo mapas mo kung nalagi mo mga mga kapayas. Ay naam po siguro kelas. Ang gusto po uban nga lugar siguro po nga payas. Lailay mo guning klase ng kapayas sa laing lugar. Na yellow, na puwa, na orange, na rainbow. Marami lang mo. Magkaaway sila. So dali na po siya guys, panitan ng kapajas basta gamito ng kaning karit kay hait na po ning karita noon pud kunta sundang. Gamito ng gainaan. Diretso na ba? Bago pa rin. So karon guys, kung man na magkuan panit, so ato na siyang kuan pikasod into small pieces. So ngani po mga guys, baka na mag-cube po mga yan kay delikado man pud guys, udi na to pikasod sa babag kalaok na. Ang dili makamatay unta. Bawang nakasuhay na ba mo guys, ug utang kapalit sa duwang bahay.
murag ang uban na siguro pero ang uban man suro kasubay og puta ng kapadas kinahadlok nagma tambal man guni kuan. Tambal ni kuan source of income. Yeah. Tambal dun siya guys. Kabawan dito sa tambal Tambal kapadas. lagan ay. Ha? Ano? Sana ka na may ko. Tambal ogs. Yes, tambal siya og ogs. Ano? Lami po ng kapayas guys. Nagapon ning klase-klase utano ng kapadas. Pwede sa adobohon. Nanay pambot, labay ng pambot. Isa pa. Pwede ni sa adobohon, pwede ni sa butangag kuan. Oh, lubi. Oh, suluban sa pay klase na. Pwede sa bangguron into small pieces. Butang itlog. Lami. Jud Basta guys. pagay katilaw. Pagka katilaw busog na. Pero ako may muluto ani guys, ano yung butangan ko ng mga main ingredients nga murag marami pa pero nag-taste nila guys sa kanang kapayas unsa. Sabon lang sila guys kay may budget. Madura na way asin raw bitsin raw. Nakoy main. Oh, nakoy main. Wala may bits oil. Nakoy main guys, ang lami aga kuan. Lami aga ang utan. Every sabaw. Yung sila wow, lami lagi ni gamay butangan ri gamay magic. Balik sarap. Yes, ang conjud guys, main ingredients is kuan. Magic sarap. Love. Ang magic sarap. Magic sarap ay na naman yung tanan. Daw, wala mi ang magic sarap kay kaso kwarta. Magyo na. Andra guys, baka nang nay asin raw bitsin tagod. Sabon raw dyan. Ano mo na? Magic sarap. Pera ba ng asin? Gusto raw. Na, may asin na vibe. Gadagan guys mo nang walay kasto. Umo, magic sarapan na. Tag 4 ba dyan na magic sarap pa ron. Mahal na. Sa una ka tag 2 o tag 3 para sa una. Pero ganun mahal naman. Wala gina. Ning mahal na palito nun dyan ning barato na ang kwarta. Kantidad sa kwarta, ijang value gamay na unsa pamalito ni mahal na mura naggugma. Iban gali guys, mas pilion pa kuno ang bilyon kaysa katong naay uyab kay may pag bilyon guys makapayat mag uyab kay di man kag kwarta. Wa ito ka mo dyan. Nakoy namatay guys ba mo guys ka hear na ba mo nga mamatay kay tungod sa inom na dili karo jud na guys. Na ako na ang silingan guys namatay kauban ko sa mga matay kuno siya kay sig inom na ako na sakit TB yun sa sig inom ni balik mag-inom na tigok noon mga guys kisa day para inom dia so di masiguro pud okay ra man guys mag-inom pero di palabian kay palabian madaot tong baga asa pa daw ang hospital mao nang atong amping atong kagalingon atong self guys kita ra bay tayo nga health is better than wealth sakto ba pod sakto ba kanang okay raman guys mag-inom pero di magpalabi kay delikado ba magpalabi guys pero kintahay inom karong adlaw di pa mag inom isa ka adlaw grabe jud delikado na kaado na nawa na nabi ubay nga na po guys nga di mabuhi og di makainom og kuan di pud ang ibijaan pod kay na po yung mga tawo bisig disagree so ang ako lang guys nung para inom hilom ang ako lang guys nung para inom nga skills niya. So dito magpalabi, okay rag inom, pero dito magpalabi sa inom kay kabawa sa resulta. Og maora man surto guys, ang i-share ako ninyo para kanang sig inom diha. So ako naman kami inom, pero kato mo sigarilyo, okay rag sigarilyo pero di na to anon, pero pinaka worst ra man suro po nang guys kanang magsigarilyo kasi inom. Og ako papilion guys, murag ari kus inom yo kay mas delikado ang sigarilyo kay tugid itso. Kag inom okay rag inom. Di para na ako guys, okay rag inom kasi sigarilyo kay sigarilyo baga jug epekto pero inom pwede man na ikuan guys kanang pwede man nang inom guys og wadon. Pero ang kanang sigarilyo di na jud na mawa. Pero na ako may pamaagi pod guys nga maggamit sila og sigarilyo kanang kuan guys kanang kanang nice jung bahay. Lumboy. Lumboy na pinang gamit na tabako. Okay ra magana guys pero ako papilion guys ari kuskuan inom kaysa sigarilyo kay makadaot jud pero pero depende sa tao siguro po guys ug yang i-apply sa kinabuhi pero atong kinabuhi usara ba sa ari ta para kinabuhi iri nga maligsan buhi pa. Dili jaw. Buhi. Ang kita kay usara man atong kinabuhi man kumpiyansa ta atong labot ang self kay so ano atong kinabuhi. Parang amping sa itong kinabuhi o itong self kay na dapat get ready ta always guys ready ta kanunay o sa orasa kay wata kabaw kung sa takwaon guys na Nabuhi mo para lang. so man ni sa guys ang resulta
So anda nga ning lutuon nato sa tataod. So hello guys, so welcome back to my channel. So human naman to na kuha ng kapadyas guys na na kantado man na. So ready na to lutuon. So di na to ipakita na kasi gabi na pug kadto di na mabidyuhan ko. Kaya gato ang kwan ron kusina ngit-ngit po dun sa agahong cellphone. Lisod po di focus sa kamera nang focus sa kapadyas man ang gabi na pud kadto mo kay dinalian lagi guys kay lami magkuno ihigop og sabaw sa nakautan kog kuan guys kana na ay pakalit kay ang papa reklamo na nga wa ko bisa mo sabaw atong tijan ko man tagag na nakutan ko. So guys nakita nito sa likuran. So ang uban guys kay naibdok bundok lang gi show sa bundok sa mga vlog. So kamo agama pod guys amo mga sunset dari. So wa man si poy sunset ari ang nakita guys pero lami jud sa tan-awon pod guys kay nasa likuran ninyo. Hala guys atong nakita mo jud hala murag the end of the world na. Nice ka guys murag na colorful murag butangan og coloring kanang magsaglugluto ba coloring food nice ka jud color sa ang kamera guys di ka jud murag kuan pero sa personal jud nindot ka jud murag naka sa laing nasud nice ka jud sa nga view murag baon sa remix ang nga color nindot ka jud. So nice ka jud place dire tagsanis kuan guys sa isa ka tuig jud tagsanin nga ni ha. So unja ala nice ka ato diri guys. Nice so murag klaro jud itong mga bugas-bugas diri ha. So pansin na nakaadto guys ang naong karon nga murag di amra na source of income na siguro ni katong buhok guys. So pohon siguro guys magpagupit na siguro pugko kay murag atong naong murag natapihi na. So at kana guys atong nakita kana sa nga area kana mo ni Alicia Bohol. So taga dinha si Ate Florami Buhulana kanang murag labi pag sa mga content ka maramo pag kaso basin next week next week or pohon kining chat tama ko ti Florami nga makigulab mi kay nay uban guys ningon nga nakaangay uyab ako mi Ate Florami hoy ginoo ko tutsu ni uyab ginoo ko mi uyab ang awan guys para ang agang puso guys ba murag ni heut na murag ang pamina murag ng sister igsoon guys murag makaingon ko nga lamo na jud ni ang sister nga close ka adyo kay ang kasing-kasing guys kapag first collab namo kay murag ning ulbo kay murag hala murag sa nabiperasan ng mga Bisaya lagi guys parang hopefully guys nga unta na siya vacant nga adlaw kay within 3 days agong kihangyo niya guys 3 days ang hangyo niya nga unta mag-collab mi nila ni Terry Burrs ni manang Helen ni Rosalie Mayura ni Kuya Dwight ug ni Ate Florami Buhulana mo ni ang plano. So unta guys kining chat naman ko na unta tagaan higayon ni Ate Florami Buhulana nga makigkulab tani diya kay kita na bisa magtirabang ay biyata na. So unta gato ang kichat ni is kuan niya hangyo or masugat pa siya. So unta lagi guys tabang nagampong unta magkakulab mi soon or next week guro pod kining chat naman ko magkuha ta siyang message or iyang reply. So mula na guys ang background ko muna sa ang Alicia Bohol. So shout out sa taga Alicia Bohol og sa Burato family og sa Nokalan family og sa Hinampas og Butlig family yung nagpuso sa Alicia kay daghan mo na puso ng Alicia sa mga Hinampas og Butlig mga igago mo na po na mga kadugo diyang aga pero niingon lagi sila nga igago ko nimo pero naamani unan law sa law of attraction mani law nimo sa us-usod mo buhi. So maura mo sa tugas ang share ninyo karon this vlog today. So daghang salamat din na tagatagsaon guys kay murag hapon na gabi na lagi di na tagatagsaon guys kay daghan na mo kaadto mag-ambasaon pa ang ukiton pa murag hasol na man daghang salamat guys enjoy pag-watch ang mga vlog sa awang mga content kay murag Ginoo ko makalinga guys. So salamat din guys nga unta kamo magpabilin this ang YouTube channel. So higugma sa channel. So adyo lang pag kalimti ag pag-subscribe guys maluwi na tapon mo na ko. So daghang salamat guys pero sa ako lang guys is di jud importante ang subscribers o viewers. Ang ato importante sa kalibutan is friendship. Pero kana pong friendship guys na kanang tinuuray po ng pag-plastic na friendship kay biza ka adyo paminawon po sakit ka sa sunong-naon na sa itong kasing sa itong utok. Kanang friendship mo dyan pag abot in the end of the time buwagan ka. Sakit ka adyo na. So
Maoro to guys, uy kang salamat ninyo og take care always guys kay kabaw sa panahon karon nga nindaghan na ang mga cases. So mag-ampo ta guys, magtinabangay tag-ampo sa atong kalibutan nga unta may stop na ning ana koronaha kay atong ibalin na nako. So ayabod guys taon. So maara man sa to, daghang salamat. So salamat. So don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So see you for the next vlog. Bye bye guys. See you for the next vlog.